Gikonfirmar ni Vice Governor Agnes Magpaling nga gitahasan ni Governor Junjun Davide ang Provincial Board sa pagbayad sa mga contractors. Mukabat og 607 million pesos ang wa pa mabayri nga utang diin 250 million niini ang due and demandable. Nasaran nga wa moagi ang mga kontrata sa Provincial Board ubos sa pamunuan sa miaging administrasyon. Wa gibutyag Magpaling kung unsa ang panglangtaw ni Davide sa pamaagi sa pagbayad. Mato ni Magpaling nga gihagit sila ni Davide nga anaara sa ilang mga kamot kung i-ratify ba gyud sa mga sakop sa Hunta Provincial ang mga kontrata. Gikabalak-an ni Magpaling nga samot malangay ang paghuman sa mga proyekto sama sa duha ka provincial hospitals dito sa Balamban ug Danao kung dili mabayran ang mga contractors. The gist of that meeting is iyang i-throw na mo whether mo ratify ba, because the only solution is to have it ratified. We will not pay kung saan man ang paggamit sa hospital. Naghinaot ang School Division Superintendent sa DepEd Cebu Province nga unta tun-an ug maayo sa ilang uluhang buhatan ang sugyot nga ibali ng opening of classes sa buwan sa Setyembre inay Hunyo. Madin Sabang, Sugin Nimi. Human sa mga katalagman nga miigo sa nasod sa miaging tuig, dunay mitumaw nga mga sugyot kabahin sa pagbalhin sa opening of classes ngadto na sa buwan sa Setyembre. Matod sa pangu sa DepEd Division of Cebu Province nga ang paghimo og mga polisiya trabaho sa DepEd Central Office. Matag polisiya nga madesisyonan sa Central Office, igo lang sila nga mopatuman ini. Sugyot ni Dr. Arden Monifit nga kun madayon man gani ang maong proposal, kinahanglan nga tun-an gyud kini ug maayo. Hilabi na nga ang buwan sa Mayo dunay mga local holidays sama sa mga fiesta diin maapektuhan lang gihapon unya ang number of school days tungod sa pagsuspenso sa mga klase. Laing gikonsiderar sa maong proposal ang panahon sa nasod diin ang buwan sa Hunyo ug Hulyo ting-uwan man. I would suggest nga there should be a thorough study. Redihan jud nato kay kanang isa sa mga considerations na to, ang kasagaran na ba sa mga local holidays, mahitabo ari sa month of May. So kung doon ay klase sa month of May, most probably daghan kayo ang suspension of classes. Expected niya po ng atong number of classes. Okay. Maglisod yun pa sa required number of school days in a year. Dugang ni Monisit nga saktong plano gyud ang himuon kabahin sa mga kausaban sa opening of classes. Kay numero unong maapektuhan ni ini mao ang mga ginikanan ug tinun-an. Like any other change na i-introduce sa DepEd, na mag-adjust gyud ang atong mga estudyante, ang atong mga parents kung i-implement sad ni siya ang pag-change sa opening of classes. Madin Sabang, News 5. Kinahanglan pang muagi sa Hunta Provincial ang planong pagpadayon sa oil drilling sa DENR o usa ka Australian firm matud pa ni Vice Governor Agnes Magpaling. Nasailan nga positibo sa lana ang pipila ka mga lungsod sa Central Cebu nga posibleng himuon isip commercial oil field lakip niini ang barangay Malolos, lungsod sa Barile. Matud ni Magpaling nga angay malambigit ang Kapitolyo sa maong tinguha kay ubos sa lokal nga kagamhanan sa probinsya sa Subo ang mga lungsod. Plano sab sa Vice Gobernador nga konsulta sa nagkadaiyang sektor sa ilang habig sama sa mga environment advocates. In the past, I remember doon na niagi na mo katong nananghid nga mag-drilling. Ang concern nila kanang maguba bitaw ang kuan tong we had to call the DENR to brief us. Karong nagsingabot na ang kapistahan sa Balaang Bata, iyahay sab ang uban nga makasapi nunot sa maong kasaulugan. Leslie Caminade Bistil, Sugin Limi. Gihikya ni John Didicina ang iyang mga baligyang bag ug pitaka dinhi sa Family Rebuilding Center sa may Southward Properties. Biktima sa bagyong Yolanda si John D, mao nga naningkamot siya aron makabuhi siyang pamilya. Iya ning ipamaligya atul sa kasaulugan sa Pista Senyor sunod semana. Itinda sa sinulog pohon, may na lang makapalit ko gatas sa akong anak.
Sa may dalan Magallanes, na busy sab kini mga tindira sa pagpamaliga ining mga sapot ug kapa sa balaang bata. Matud sa mga manindahay, mas kusog ang palit sa mga kapa ug pagpailis sa mga imahen ni Senior Santo Niño kung itandi isalin sa imahen mismo. Magpailis na, mas kusog ang magpailis. Nino ba mo karon sa kanang pagpamaliga? Medyo mingaw, repair ang kusog na mo. Naisip, mas kusog sa una kay daghan man tao kay sa una dre good. I-open man nila dre ang kuwain ang entrance main man dre ang entrance karon. Mingaw na jud karon kay naman ito ang entrance na jud. Amo na siyang silakan ang bihis para mabago kay ang Santo Niño nga madugay na sa mo siya barnisan. Amo din siyang golden ang are. Amo niya ang yang corona among golden. Ilisag sa rin bagkon sa tanahon. Gidemonstrate ni Ate Merlinda Batelier kung unsay buhaton ining imahe sa balaang bata kun ilisan. Ang pagpailis siyang Santo Niño maoy buhaton ni Evangeline kaysa mo palit og bagong imahen. Nahimo na kini niyang tulumanon matag tuig sa dili pa niya iprosesyon ang iyang balaang bata. Dili uy kay nadugay na namo kahoy na ang usa. Usa wa man na maunsa sa nina ra ilisan. Leslie Caminade Vistil, News 5. Formal nga gibuksan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Sinulog 2014. Alang sa labing uwahing kalambuan, atong makauban si Ryan Sorote. Ryan? Attorney opisyal ng gibuksan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang Sinulog 2014 din sa Basilica Menore del Santo Niño. Mismo si Cebu City Mayor Michael Rama uban ni Cebu Governor Hilario Junjun David III ang nagbukas sa maong kalihukan. O sa Espiritu Santo. Pasado alas 2 karang hapon gisugdan ang misa novena nga gisponsoran sa Sinulog Foundation Incorporated ug Cebu City Government. Si retired Monsignor Boy Alesna sa Cebu Metropolitan Cathedral ang nangu sa misa. Mitabong usab sa misa si Cebu City Mayor Michael Rama ug Cebu Governor Hilario Junjun David III. Pipila lang sa mga sakop sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang mitambong sa maong kalihukan. Gipanguluhan ni SFA Executive Director Ricky Ballesteros ang mga organizers. Sa wali ni Monsignor Alesna, iyang gipahimugatan ang gipakitang pakikiusap sa mga tao diha sa nahitabong mga katalagman sa miaging tuig. Matud ni Alesna nga nagkalahutay usab ang libuang mga biktima sa mga katalagman diha sa ilang pagtuo, pagsalig sa Ginoo ug pagtabang sa uban. Gipakita usab ang paghiusa sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo sa dungang paghalad ni Mayor Rama ug Governor Davide. To all of you, I now declare Sinulog 2014 open! Sa pagpalupad sa mga patikingpit nga gibuksan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Sinulog 2014. Misayo human sa misa ang 12 ka mga dancers gikan sa nagkadiyang mga tungaan dinhi sa Sugbo. Gisunod-dayon ang opening parade gikan sa Basilica ngadto sa Fuente Osmeña ug tapuson didto sa Cebu City Sports Center. Gibanabas sa kapulisan nga maabot ngadto sa 34,000 ang crowd estimate sa opening salvo karon tuig. Ryan Sorote, News 5. Kapin sa 20,000 ka mga sakop sa nagkadaiyang tribo gikan sa nagkalain-laing parte sa Pilipinas, nagkatapok baguhay lang aron ipakita sa katawan nga apil pagyapon sila sa komunidad. Leslie Caminade Vistil, sugin nimi. Ingon ini ang tukar ug sayaw kaniadto sa mga tribo o gitawag nga lumad nga nanimuyo sa Sugbo, Dakbayan sa Lapu-Lapu ug ubang parte sa nasud. Bag-uhay lang nagkatapok ang mga sakop sa tribo gikan sa nagkadaiyang lugar sama sa tribo Maranao, Maguindanao, Tausug, Manubo Maranon ug uban pa. Kini aron pagproklamar sa tanang mga dato sa nagkalain-laing dapit. Gawas ni ini, gusto sab nilang ipakita sa mga bag-ong henerasyon sa tribo nga buhi paghihapon ang kultura sa lumad. Mausab kini ang gipaabot silang labaw nga si Sultan Ibrahim Lapu-Lapu kinsa mo'y nagdala sa tribo Lapu-Lapu. So ato nang ipakita nila nga kita gikan kita sa tribo. Kaya karon ang mga tao ron murag
kuan sila sa kuan ang kakaila sa ilahang kabalingon ba. Mo bitaw na giingon ni Rizal nga ang tao kunong di marunong lumingon sa pinanggalingan ay di makarating sa paruroonan. Kung moingon sila nga high-tech ta, so wala problema kay puno man ta, ad man ta permente. Pero ang kultura base sa amo, di gyud may pwede nga di amo nindiyaan. Dugang niini nga wa sila mahadlok sa teknolohiya kay mas labing maayo hinuon kay mapun-an ang ilang kaalam. Apan iyang paninguha nga unta dili usab kini makalimtan sa tanan nga doon nagihapoy mga lumad nga padayon gihapong nagsubay sa naandang kultura. Ang maong kalihukan, gilangkuban og di mo minus kapin 20,000 ka mga tribo nga nagikan sa nagkalain-laing dapit sa nasud. Leslie Caminade Vistil, News 5. Padayon nga gidagsa ang kasadya sa SRP nga gibuksan niadtong Disyembre sa miaging tuig. Bisan og bati ang panahon, wa ni makapugong nga maglingaw-lingaw ang mga bisita sa mga kulbang hinam nga mga rides. Jinky Bargio, Sugin Limi. Ingon niini ang gidaghanon sa mga pasahero nga bot mo sakay sa libreng bus padung sa kasadya sa SRP. Linibong nga mga tao ang midagsa, madato man o dili, midugok sa kasadya sa SRP nga tuyong gibutang sa Cebu City Government aron malingaw ang publiko. Dunay mga nagkadaiyang rides sama ining Galactic Ride. Ferris wheel. Ug octopus. Bisan og nan-aw ra sa maong mga rides, malingaw gihapon ang tibuok pamilya ni Janet. O balik Japon kay lingaw man niya. Karon naman sa mi nakakunog time nga makabanding. Pila kahigayon nga giuwan ang kasadya sa SRP, apan bisan pa man niini, wa kini makapugong sa mga taong magsadya. Dunay nagsayaw-sayaw sa tukar sa sinulog. Kung nindot ang klema sa kagabhion, mas mudoble pa ang gidaghanon sa mga tao. Bisag gikulbaan, ang medrep nga si Joy, kuyog ang iyang mabarkada, misuway gihapon sa pagsakay sa mga rides. Wala, para magbanding-banding. Kay, panagkaroon may magband, then kay, may notice nga, gi-open na siya nga kuan kay, para sa mga tao, din kay mga tao na lingaw. Kay busy sa work. Karon pa nakalugar gyud og laag. O kuyog sa mga friends. Alang sa mga hadlukan, kining cable ride mo'y angayan sakyan. Nasayran nga ang kasadya sa SRP mula na pa hangtod sa buwan sa Pebrero. Jinky Bargio, News 5. Og mo kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Biyernes, Enero 10, tuig 2014. Hangtod karong Lunes, kini si Frank Palilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!